Juliani! Oh, what lang? Hello mga katlang, good afternoon. So, as you can see, naghilom-hilom mula ta dere no. Hinera kay akong tingog. Dili pa jud mo ni akong pinang na tingog kay magbuhat ta og prank. And then ang atong i-prank is akong pag-umangkon nga si Jom. Akong siya nga mo ang pinaka bata sa among family. Ang youngest sa among family. So, ang atong buhaton sa iya is i-prank tato siya og OREO prank. Katugong, di pa man siguro ni siya sikat nga mga prank na. Di pa man siguro kayo daghan nakabuhat niya. So, muna siya itong buhaton. OREO prank. So, kabalo naman siguro man no, ang sa mga kailangan ani nga prank. So, may siya. Ang Colgate nga katong plain lang og OREO. So ato na siyang butangan. Kung kailang mo ni Jom, wala jud siya dilian basta food. Makita ra na ninyo sa iyang lawas. So naatoy kauban nga magbuhat ani para manalita. Which is ako yung sa kapag umangkon. So welcome Angie. Hi sa mga kalat lang. Hi. Sumama siya kabangan kami para madali ta. Dugay jud kami dugay na kami na mag-prank. Pero karon na naman siya nabuhat ko sa Junjun. Kasad siya. Kung naog sa na siya. So na siya dito sa pikas na kwarto kay gilingaw-lingaw siya para malipat siya sa So, na siya. Yan na to ang OREO. Ay, ang OREO. Sa buka din. Mag-ulit ko lumata, sorry. Ang toothpaste, ang Colgate. Tapos, takluban dahil na siya. Nasa tayo, tissue direct kay marag. Lain man sa no. Yung hugaw kayo. Nabuhat man yung maning duha. Yes. So, nara. Tapos, hala, mali at buhat do. Ano na lang. Hindi mo gumalo. Magkaon-kaon na lang benta. Yan nato ba ito? So guys, magplano sa amin kung saan na mo ni pagbuhat. And kung saan man yun. So, ato na ka sa pikas ng kwarto. Dito na natin ipagplanuhan, no? Kay basin. Magtantawag man, girl. So, ayun, let's go. Ano na, namatay na ako. Wala ka mo nag-snack, Jo. Ano na ito? Bakit, Jo? Ay, makatutok ko. Kaya makakot ang mama. Dako, nag-circle sila hilaya ba? Marag kaigot. Diya. Oh! Be. Mahatag, Jibe! Ano yung di? Abrihan daan. Nakoy, nangaan sila, Koy. No? Adi, di ko no. Oh, no. I don't like this. Ba't ka-arte? Ako na lang nag-umbi. Oo na, ako na lang nag-umbi. Ay, hatag siya niya. Na isa. Hindi, Ada tayo, wasan sa kanila. Wala, di mo niya taguan si Jojo.
Oh. Ano, dili mo ko? Mag-vlog na ko. Ano yung mga nanibasin mo kayo ko? Ate, dito. Lagi nadaan no Ito mo na, oy. ba Di na ginakalang baka ano pimples ron. Di? Nagito. Ay, yan. Oh, grabe sila. Matukan ganyan. Wala raw matay tubig. Wala man may klaro mo prank ko. Ulat mo sa kasing angit mo na. Sa man di man na maayo nga prank. Kabalo. Di na maayo, di na kabalo. Ako ang gudang magkuan. What can you say about the prank? Di na maayo nga prank, day, dong. Oy, di na maayo nga Ay, nandiyan ka, bantay. bantay mo maka-prank lang, tay. Ako galing magkuhan sa jam ha. Okay. Our inhibitor turret is under attack. Destroyed a turret. Your team destroyed a turret. Our inhibitor turret is under attack. An enemy has been slain. Legendary. No, dili na sa mukha ko. Hello mga kawatlang! Nakalimot na sad ko og close sa vlog. Per me na lang Juliani, my god. So, hope you like this video and sorry kayo kay epic fail ni siya or prank gone wrong kay wala mi nakatanong og plan or sabot kung sa among pambuhaton. So, gatanga-tanga yan nga vlog. Sorry kayo and then please like, comment, share, and subscribe and click the notification bell button to be updated kung ako yung mga new videos or na ako yung mga bagong nagipang post new videos. So stay safe mga kawatlang. Thank you so much for watching.